Dagkok itlog ba? Ah, Vince. Muhanguban. Wah. Ah. Allah. Tara. Wala na. Pang, kanang itlog na lang. Allah, ilaw pa man eh. Luto naman na. Istingi lagot. Ano pa? Luto daw na eh. Istingan na luto. Ara, ano nakaingon magkagluto na be? Naaman, God. Luluto dyan di ay. La, paano na ako kung ipalit nila? Bisa ko la. Goy, ata, malipay ka sa kong dala. Layo pa ilabugoy, oy. Sagdi lang, masang hatag ko ni. Oo, hayahayan ako eh. Ibantay ako bata. Pero sa rin sa'yo, doy kayo. Kuya, wala pa si Papa? Ara, wala pa yung taon. Turo sila oh. Kuya, balik na ko tulog ha. Okay ra. Arang, antos-antos lang. Pagkapalit lang tayong pagkaon ron. May hangin siya eh. Oh, tuwan. Ano niya oy, tigbantay anak. Nanto ko hatag mo ba? Ito mana. May surprise. Rao, hatag na ko ba? Painit ninyo diri. Balo ko nga, gutom. Init kaayo oh. Salamat Bim ha. Basta na kuya. Pagkaon rang. Dami kayo. Kaon ka? Ate, may dala day ka? O ara kay, basi di gutom na mo ba? Ate, salamat ha. Okay ara, pangaon na mo. Kuya, mangaon na din ta. Ora, mangaon na ta. Yan, butang sa nak niya. Ay. Tuwan eh. Tuwan man. Oh, dara. Ay mo hanak isa. Si kang papa ni diri ao, sila papa ni diri. Ate ganan ko lami. Ara, lami jud basta tiguang ang magluto. Ay, si Lola din nagluto, Bem. Ugoy, lagot kay kaayo kay way tingog-tingog inig mo palit ko. Ah, basig dinala rato niya. Gani no. Ay goy, asa di sila angkol? Ay, narito Bem. Nasa basakan. Ay goy, pili ko maadto dito kay lami kay ka og kuan ba itlog sa langgam. Aw, pwede kayo eh. Narito sila oh. Nya goy, biyaan sa takaha kay maadto sa koy la angkol. Ate, haping ha. What? Bem, amping ha, pasing naibitin dira. Ikaw jud goy, adto sa ko ha. Tuyo ba? Nay, itlog sa langgam dire. Gutom kayo? Ay! Sus, mora day na imong tuyo di ay. Itlog. Rins. Napa ka tong itlog sa wildak no? Ay, nga pa man tupang. Nga pa to eh. Bem, hindi ka saad pero basig na apa to. May tag, ibalikan to nila. Nakuhaan to ng itlog ba? Duha ka buok. Ambot lang og. Nipadayon pa tong itlog. Balikan na nila kol. Pa, ay nagwa oy. Wa maginay siya dala. Saan ka Rins? Maulog ko ka na. Suki ba na ito nag-isda? Bim, try lang na mo ha. Kasi way dala Rins. Naa dito maruya. Alawa lagi ng kalaki ni mo. Ay sorry kay Pim ha. Saan ka na? Subang. Pagani ka kabalog. Unsay dala anak. Ko balugod.
Nya. Tara, atun ta. Tara. Ta. Bem, abuta rami ha. Basig na ato'y sulod. Mabuta rami, Peng. Tara na. Ala, Rins! Na, aji sulod! Loh, lakon! Naan pa ko, kanaag yun, diraan. Ay, naagani no! Ang galing no! Darao! Ayoy! Ah, ibalikan yun ay! Ikan, ay, Ah! Ayusa! Rins! Sumanawa, tanawa! Sila daghana, oy! Ah! Oh! Agihakot ang kuan bay! Mga una sa saging! Ah, bantog ra gyud ay nga kada gabi na magsigig tingog diri wildak. Oh, wildak. Wik, ang ganaon na ba? Galing no! Gibalikan gyud ay pim ang salag. Lami kayo na, kay wildak na niya. Ah, lami kay ni dagko kay itlog ba? Galing no! Ah, Vince. Muhang uban. Wa. Ah. Tupor. Pila na imo? Upat ka Upat. buwan ni. Ah. Wala. Awa! Tara. Kuan ray mo ani ha, tulo ray mo ani ha. Kay amo apo ning uban kay. Kuan. May kaunon, oy! Dito ko ni ba? Naman kay maruya dito. Asur juga ha, bantay wala na ha. Balik pila na imong gipalit. Upat? Parang yun, yun! Bantay ka ha. Tulo ray mo ha. Salamat, ani ha? Na si Ara dito? Naanak ako, maruya. Ay, sige. Ara, dira sa ka ha? Kay malibon sa ko. What? Ara, bila sila papa ha? Kay gigutom to. Okay, kuya. Ton! Oy! Salamat, ani ha? Unar ako, hindi ako agi. Ah, sige. Tunga na, Ben. Goy! Salamat, ani ha? Lamigay ni. Unas ako. O, sige, Ben. Salamat sa maruya ha. Kuya, binili mi ha. Naman daw yung dala ang maruya. Ara, Pinti mi ha? binili mi ha. Pinti. Dagon mo yan daw na. Dali no. Ah. Grabe kaon ni mo. Oy! Agay! Yatoy lang kuya. Grabe mo. Wala na. Apa to? Alam mo kung lawas o, tambukin ko kayo. Nakukagaon. Kaon. Pang kanang itlong na lang. Ara, ilaw pa man eh. Luto naman na. Istingi lagan. Sila pa, luto daw ni. Istingan na luto. Hello, Rens. Too po ka na imong manghod. Ara, ano nakaingon man kagluto na be? Naaman, God. Oh, istingan daw luto. Istingan na mo ron ha. Bantay bitaw ka. Ihurot ni mo maruya. Tara, Rens. Istingan dirig, luto ba ni? Ara, ihurot. Mampun niya, bataan eh. Gutom kayo. Agay. Bili daw na imo ha. Sarap. Ay, wala ni sabaw. Lo, Luluto niyo di ay. ano ako abo do? Hello. Luto niyo di ay. Ara, luto niyo di ay. Pasa
Salamat sa God. I love you.